Init sa panahon ay, pero sa pagkusakit ng panahon, walay makapugong nako para makigchismis sa pagpunta sa akong mga amiga. Kay ang kanang chismis, mao ni makapadag pabugnaw sa panahon kay maghisgot ta taglaing tao man ah. Kung sakto naman, sa kung saan na panghisgutan, dili lang mo kuan pa mamayin pa ang kainit sa panahon. Ato ko na sa mga mga. Love, ako'y pandungan na ba kay pati inita. Paitan ni siya sa una. Payungan jud ta gami init dita pailitan karon siya naman ang sige pandungan na yang jacket noon. Di na kailangan mo ato po sa mga amiga. Kay kini, kinta ta kining kuan no, nag-away. Kato sa una, lab, uyab pa ta akong gitingob tanan. Mao bitaw tong ikaw gyud tanan akong gikuan kanang gi pandung-pandungan nga ni ba karon minyo na ta. Ako ana sa rin unsa inita oroy kasakit oroy kay init pa to sa una kay manglakaw ta buntag sayo. Wa pay init vitamins. Karon di ang vitamins in taon oy. Nya mulakaw ta. Mag holding hands karon pasagdahan na lang ta. Madagma ta, ignan pa ta. Mirisay kad ang hagagnaw. Adang hagom si jugag naong kinahanglan pag gyud ka. Eh. Kinahanglan pa rin na gunit-gunit ang kamot sa mukha wa kay buot kay gunit-gunitan ay kamot sa taong ka ay. Sige. Diya, may pa sa unang panahon. Karon wan ajud. Nya mabalik ta sa unang panahon. Ay, ikaw na balik ato. Ah, sugot ka mabalik ta nganak sa kagbalik. Ang dili na. Oh, mao Adi ang ako alang ba og magkuyog ta imo pa feel oy para sa una ba. Asa man ako papil, bagit-bagit ko ning amuhan ni. Ay, dili na mao. Ano bang maglakaw na oh init. Ako imuhang pa. Pandungan ani di kay ikay magmaniguro og Ano pandung. May taong ka oy. Di ka kinahanglan. Di man ni kaigo nimo pandungan ka. Na, Kay mas oy. dako pa man kanako. Ang ora ba akong pandungan pud unta. Grabiha po ka oy lahi na juga karon sus. Kita. Dali ko lahi. Oy dali oo. Pandong lang ako ana. Ay na lang kay wala init ganiha unta to nanginahanglan ko ana. Karon mao na lang po imo ipapandong nako. Ay na lang jud sus Ginoo ko. Sa akong taong. Nana ta ka diha. Ang mo di ay. Nagmalinis na pud ka. Ay, wala ko naminaw ninyo. Nagpahangin naman ko diri kay init kayong panahon. O diha jud ka nagpahangin sa doon naman no kay hibaw ka naglalis be. Uy, wa jud ako gituyo. Mali pa na akong naglalis mo nga. Kalma naman kay mo diha. Ha, wa gituyo, nagising-isip kay kas among luyo. Nagmarites na pag ang bayana ka kay may panabay sa imong mga amiga. Aw, natural. Oy. Marites gud mao sila trabaho sa Marites. Yes, ha. Ah, mao ni giingon nimo lab nga kanang Martes kayo. Ah, kita ra bantayan og mag-away. Sus. Maingani yung mga lawasa mga Marites lab no. Nang magniwang ba sa kanang sa katsismosa. Oh, ano ba ikaw kaon kay Marites may unahon. Oh, istorya may kanon. Oh, tanawa. Buntag udto hapon. Mo is yours na. Napa ni kanon. Kadaghan sa daan nga pwede niya agian diri jud siya ni parking. Ambot lang ay. Oh, diri mo sa jud ko gi. Kuan sa murgitok mo jud ko sa kagayunan ba diri jud ko. Wa jud ko naminaw ninyo ay. Wa jud ko naminaw ninyo. Tukmod. Tukmod ko niya. Isa kay nagtukmod na si itukmod ta itukmod ko no dito pa dong. Hoy. Sige, tukmod ko katukmod mo. Isuga, isuga. Iya, tisa nang hagit. Hagit. Wala ko mahagit oy. Sabi. Wa ra baswanang din ha. Pwede ra ba niyo pagagamayan nimo? Oy, wa jud ko Oy. mahagit no. Ay sig pag isog-isog kay mong paa. Dara ay mong paa. Oh. Ha. Oh, kita ano nagamay sa kong paa ano. Mauwa man sa ta oy. Oh, yan na kadak ay. Marites jud kay kang bayhana ka sa niya hilabdanon gud kay kastanan. Oy, pero masayag ka kanang Marites dawat ko na. Baka nahilala ko ng hilabtanon. Ano ka anong kahilabtanon ko nga? Wa mo ko manghilabot kay nag-away mo diha. Naminaw ra man ko ninyo.